utang ay singan. Ginoo, sa tanang mga hayop, tanang mga mananak, tanan nimong gibuhat. Kami ang tao nga gihatagan nimo og grabe nga gahom nga magkunahuna, gahom nga makadesisyon, gahom nga makatanaw sa dautan, makabantay sa dautan o sa sakto. Kami ang tao nga makahimo gani Lord sa among mga desisyon base sa among nakita o nadungog o sa among nasabtan sa kinabuhi. O Lord, kami sa nagitagahan mo abilidad pag-express ni ini kanha kanimo through our actions and through our words sa among mga isulti. Ginoo, pasabta yung taon ni unsa ni kadako nga gasa nga imong gihatagan namo nga dapat dili namo usikan sa mga butang nga walay nada, mga butang nga walay kalabutan sa nindot nga kinabuhi. Mga butang, Lord, nga dili makalibunan mo. Mao tabangin mi sa among pagsabot ni ini. Sa imong mensahe ni ini kabuntagon. Tagay mi og kalipon o nga pag-usab-usab sa among mga kinaiyahan o sa among gibuhat nga wala makalipay na imong Ginoo. Mao sa ning tanan, Lord, among ulian ug daygon ka sa among mga kinabuhi. In Jesus' name we pray. Amen. So ako nakita last time na ang nahuna para magamit na tumayo ato ning i-focus diha sa Ginoo ug ni Kristo Jesus. Diin siya nagalingkod sa dumala sa Colossians chapter 3 verse 1 to 2 kay gibanhaw naman ta ni Kristo atong ihatag atong kasintasan atong i-focus ngadto ni Kristo kay siya man ang naglingkod sa tuong kamong samahan ug ang atong pangunahuna atong i-focus sa mga langitnon nga butang dili sa kalibutan nga butang. Kaya nga naman ang manghunahuna nga kalibutanon makasasala ang panghunahuna. Kumututok ka sa mga butang sa kalibutan, di ba? Kung sa may tabo, masala man ta. Example, kumututok kay kamayo nga mudat ka in 5 years, 10 years, 15 years. Then unsa man ang buhaton sa tao nga nitutok kay na ning butana. Dili ba maagpas siya og mga pamaagi nga siya gid madato, magamhanan ug buhaton niya ang tanan para mabuhat niya iya gusto. Para madato siya, manunog siya mga katungod sa ubang mga tao, manikas siya, ilaro niya ang mga wakay alabang, okay? Pao nila ilang mga yuta, etc. O gamiton nila ang ilang kabright, ang ilang edukasyon para sa paglupig sa mga katauhan. Madato din sila. Magdaghan kaya na ng mga cases din. Kamu mismo sa inyong mga kaluluhan, yutahan man ka mo, pero ambot asa ng yuta, ikaw nga kami wabi yuta, itunog sa among tiil. O bisa naman na lang kaya napayag. Kaya nga naman, nakuha, nabaligya. Yan ano sa ito pagkabaligya, dilat lang ang atong mga kaluluhan. And we have heard a lot of stories. Bisan ba gani sa atong mga parinti na mga bright sila, mabugado sila, buban pa, sila ang makakuha sa atong mga inheritance, sa atong mga kaluluhan. Kaya nga naman, sila man ang marok. Ikaw, wala di kayo makuha sa gamay, especially ka na sila dahong na sila education. So, these are things magsunan. Focus gani ang tao sa butang kalibutan most likely mo sala ka. Mo na naningon din hinga, mo focus ta sa atong Panginoon na di lamang ni Kristo Jesus. Sa ikadawang nga bahin, ato nakita na kinahanglan ipakontrol nato ni or i-control nato ang atong hunahuna pinaagi sa gahom sa Dios. Unsa man Biblia. Makontrol ang imong sayop nga pangunahuna kung naanay itatandi sa imong hunahuna sa pulong sa Dios. Kay naman din yung kamaturan. Tanan nga ato madungog, tanan nga ato madawat bakat na. Pero sa diha ang kahayag sa Dios ay iyang pulong mulamdag sa atong hunahuna magakita mo manig sayop. Bisabihin pa ka memorize sa Biblia, wa ka katutulasan ng dapitat tungod kay nakanungog na ka sa pulong sa Dios ngayon di ka nagi sayo. Kay ang kaalam sa Dios, mura siya suga mo lamdag sa imong hunahuna nga mo warning nimo ayaw ani, ay sud ana nga sa negosyo, ayaw sud ana o ayaw to anang tawhana o ayaw buhata ana kay dili na makaayo kanimo.
So mo na ang nakanindot diha nga sa dami mong nga Lord, i-control ang ako yung mga panguna-una. Kaya usahay gani mismo sa kibawta na ilalantang nagmuma sa itong kaaway, ang atong una-una, munumot jud, niya magunhuna na yun nga, ikaw na kinahanglan karon, lukod jud ka, hilak jud ka, di pa jud ako naihatag ang imong pangayoong pahala na ka, daga na itong una-una na, amen? Labi na ito na yung mo na itong dautan, isabuha din ang tao, nagsilitag, dagan o bati. Nang usawa mo na yung pagsa. Ginoo, nidagan sa nakong una-una. Kung ni Lord, hantanga kay sala na ni. Kaningon yun ang Ginoo diha sa libro sa Proverbs, kung masay chapter 14, ang chapter 14 sa among daily devotional, ayaw pagunahunag dautan sa isig katao. Nagilti biyatana. Amen? Makalungan yung tagdautan na ginagawa libuhat sila bati o na labuan na ito ang ibuhatan nila bati. Maglakot yung tanan libuhat o bati sa atong labuan, sa atong family. Dito ka. Daga na kayo tagsulti din nga bati. And then, daga ng sala. Sala sa namuna, sa kasing-kasing, sa kuhan, sa bakba, o eventually, sa buhat. Amen? So, mo na nga, ipakontrol na ito sa Ginoo. Muna ningon ang Biblia nga, kinanan ipaandam na ito, self-control ta, kung atong iset ang atong paglaong, diha lang sa grasya sa Diyos. Harita sa atong tanaw na ito, anong di matakahimong mag-control sa itong hunahuna? Anong di man dito makafocus sa Ginoo? Anong makafocus man dito sa mga butaning kalibutan na? Doon ay mga problema. Number one is, problem of the mind. One, corrupted. Okay? Saan na corrupted? Ugaw, gawan, suglan kagaw, bakterya, virus, sugan pa. Unya, corrupted ni sa earthly things, mangutan sa kalibutan. So, muhangog lagi ka sa kalibutan. Dili ni mo niya akong kinabuhi. Itong kinabuhi na natin sa langit. Pero magpuyo na kayo ka, murag tanong ka sa langit, bisan nakas kalibutan, nindot, imong kinabuhi. Okay? Tapos ni Ana, ang mind is depraved. Kung saan man ang depraved? Kaya bitaw, tugyan na lang ka sa Ginoo sa imong kabuang. Kanang mura na kang tao magbabuang, na bisa klaro kayo, nagibinuangan ka, di ka kakita, di ka kasako, di ka kabantay. Tungod kay, ikaw mismo, buang-buang ka sa imong panghunahuna. Kung lain, ikaw pa na punto, ang mind, pinagi sa heart, mo follow sa iyang imuha. Kung sa'yo na sa itong kasing-kasing, ang hunahuna, mo produce o mga pamaagi. Kung sa una ng akong tinguha, mahimo gayod kana. Okay? So, sultitan mo yan about sa heart niya later on. So, ngarita sa number 1. Ang mind has been corrupted. Romans 1:20. Ako basahan sa Cebuano ha. Kaya makuha ka na kung makuha ang binisaya sa nanani. Romans 1:20, nagsulti. Tinuod nga dili nato makita ang Dios. Apan, sukad sa paghungna sa kalibutan, ang iyang walay katapusan nga gakong o pagka-Dios, ipadayag na pinaagi sa mga butang na iyang gibuhat. Busa wala sila ikapalibad kaniya. So in short, gibutang hinhinga, dayag kaayo na ang kalibutan na ito naghimo o powerful kay siya. Correct? Pero ang may tapo sa tao, di man yun ta mo tuo. Daghan ang mga tao nga dili mo tuo nga dunay Diyos. O dunay mga tao nga nito o Diyos, pero ang ilang Diyos, sila gabuhat. Gabi ni agi ko sa ako ka ng simbahan din ha, napadungong ka sa SRP. Makita ninyo ang mga sa kilid ana nga dako nga simbahan is kilid ana nagpamaligya. Kanalandan, ang imong Diyos imo na ng paliton. Yo, paliton mo imong Diyos. Kaya magpahimo ka sa imong Diyos. O niya imong Diyos nara din na ipamaligya as daklim. Di mo na siya usa kang butang. Dili siya butang na ako ni kinahanglan na, o ukay din ha, o mga sapatos lang baratuhon na ako paliton kay nagkinahanglan ko ni anak. Pero kibo ta temporaryo na, mapaligya ko kaglan sinina, mga gisi, madaan, mawagtang ang iyang color,
Di ba? Pero dili ka mo palit og Dios. So makita na to nga daghan gid sa mga tao nga unsa man. Wa sa naman una. Lisa pag lain uniform, lain na sinina, depende sa ilang gusto. Gana sila ilang Diyos mura og doktora karon. Mura og fireman karon, policeman siya uman pa. Mga sumadat ka na di makita na to nga ang mga tao gyud, wa gyud sila na recognize og niila nga ang bituon, ang langit, ang buwan, ang tanan nga nabi nga is created by a super human being. Kasi Kristo Jesus na tao biya, Diyos siya nga di makita, apan nakita na to siya kay napakatao siya, nimo siyang tao. Superhuman being kay creator si Jesus Christ. Why butang nga wa gihimo sa amahan nga di pinaagi niya ug alang kaniya. So usa sila sa paghimo niya along with the Holy Spirit. Kay makita na to sa book of Genesis ningon ang pulong diha magbuhat ta yung siya ta unsa na plural daghan sila. Okay, so nito kami sa Dios apan pila ka personas, tulo ka personas, Amahan, Anak, Espiritu Santo. So manang niingon din hinga kuan nagita ka ng binukoy pa istorya chuloks. Kulukoy na jud gayo ang mga tao man di naman siya makabantay. Unya gi-treasure na gihimong valuable kaayo ang usa ka butang nga hinimo lamang sa kahoy kung basahon nimo ang book of Isaiah. Please kung wala pa mo kabasa-basaha labi na nas chapter 40. Makita ninyo din ha padulungan to. Batanan ni book Isaiah o tibuok Biblia sa Old Testament. Ang ginusuko kayo hindi siya nabuot nga ang mga tao magbuhat pinaagi siyang kamot ug kahoy nga muputol siya kahoy ang uban ana iyang himuong sugnod. Okay, ug uban pa gamito niya ang sa unang panahon ang kahoy himuon sa ng kutsara himuon nga unsay nini nga nasudlanan ug uban pa niya ang uban nga bahay na buhaton niya nga iyang Diyos. Manang suko kayo ng Ginoo. So makita na to nga kung dili ka lang dagan sa Dios, di gyud ta makagawa sa atong pagka-corrupted, sa atong sabi sa corrupted, dili ta magawa sa atong pagka-chulok sa atong pagkabuang-buang kay Book of Proverbs. Basahon nimo sinugdanan nato sa katapusan, pero may gikomparar ang buang-buang o maalamon. Ang kinabuhi sa buang-buang o kinabuhi sa maalamon. Basahan ninyo mubo na jud kay nang sa bumbo na kaya na bisag usa lang ka verse niya muna nang balik-balikon usa ka verse is usa ka number alabi na ako mas mga bago ngayon ika Proverbs panuntihon nanay ani okay nay dako nga number niya naman 1 2 3 4 5 verses ni verses okay versikulo kani chapter na siya so bisag ka na usa lang ka verse balik ka ubasa makita ani mo nga unsa ka dikon, unsa ka puno, unsa ka solid ang pulong sa Dios. Proverbs lang, ako lang kung mubasa lang. Kaya kung dili ka mubasa Biblia, ang Biblia lagi mo na unsa ka? Unsa? Lawla wa ka sa mutawan. Unsa? Di mo ganamay mong buwang kaya guilty mo kaya mo libasa. Correct? Pero masagot ka sa dili. Kung di ka mo basa o dili ni mo tumanon o sundo ng pamagi sa Diyos, buang-buang pa ka. Mas buang pa ka sa buang. Ginoon. Nga naman, mura makagsakto, sakto kag sinina, sakto kag panudlay, sakto man ka. Pero mura dito sakto ang imong kinabuhi. Kaya ang tao nga wala magsubay sa pamagi sa Diyos, di yun may sakto ang iyang kinabuhi. Mas buang pa ka sa buang. May pambuang, klaro kayo na buang kay buhok at kasabot, ang naong, sige, ang mga ipanulob, daghang kang isapaw, daghang kang ipangbitbit, nga dili mao ang sinila sa pikas o sa pikas. Okay, pero makita din mo buang siya. So mas buang pa ta sa buang nga naman because ni portray ka, nagpakita ka, nga mura kang okay, hindi ka okay. Asa may worst condition na ang nabuang sa iyang pagkabuang o ang buang nga buang din siya. Asa may worst ana? Ora na po ang nagpakabuang o murag correct pero buang. Amen? So, read the Word of God. Read the Word of God. Now, the second problem sa pamanahon na is corrupted sa earthly things. Makita na to sa
chapter 3, verse 19. Their destiny is their destruction, their God is their stomach, and their glory is in their shame. Their mind is on earthly things. Basahan ako sa Pilipos, Pilipos 3:19, nag-ingon sa Cebuano, ang dangatan niining nga mga tao, mao ang kalaglagan. Kaya ilang tiyan, mao ang ilang di pa ka Diyos. Di ba sigarbo pa nila ang mga butang na angay unta nilang ikaulaw. Ang ginuna nila mao lang ang mga butang dinhi sa kalibutan. So mga igsunan, balik ko. Nga nung wingon ang mga tao, ngawat ko kay butong. Ang baligya akong mga anak, kay kami mga matay mis ka, kay kaon. Tanan nga rason, nagpakalimos ko kay tanan nga rason, irason dyan sa tao kay butong. Dagpokin nga lawat ko kalimos. No. Sakto? Dili. So tungod kay ang ilang pamununa, ngari sila sa shortcut, ngari sila sa dali, buhaton nila ang tanang ugaw, dali, shortcut ng mga butang para sila naikwarta para dayon ipasok sa ilang tiyan. Ngayon ulit ko balik-balik. Kaya naging mo ipasok sa tiyan, pila naman naka-oras. Tataon din sa nang saka. Bottom. Nya tataon na sad, pasok na saka, tataon na sad. Nya asam na padong. Labay mo. Nabay tayo nga napuslan? Wagi tayo napuslan. Tayo sa mati, napuslan pa. Tayo sa baka, napuslan pa. Tanan. Pero tayo sa tao, dili ka. Di gani ka mo punit, anak. Di ka ganang manghipo sana. Tayo pa sa iro, puson pa mo. Tayo pa sa pero ka na, medyo ka mo hikap na. Kaya nakibata mo sa ka, hugaw. Pero yung si Kristo, mas hugaw ang manggawas, di kan sa kasing-kasing na magawas sa bakba. Sa ako na natin may sunan, arianin mo sa Marcos 7. Marcos 7. Ngayon si Jesus kanila, Marcos 17. Pagkahuman biya siya sa mga tao, isulod siya sa balay. Sagyan dito na sila sa sulod. Nangutana kaniya ang iyang mga sumusunod kung unsa ang hulugan niya itong panagpihang. Ngayon si Jesus kanila. Ngano, wala ba dahil usab kamo makasabot? Wala ba ninyong masayring na ang bisan unsa nga pagkaon dili makapahugaw sa tao? Kaya wala man kana mosulod sa iyang kasing-kasing kung dili sa iyang tiyan kung mugawas ra usab sa iyang lawas. That's the natural order. So nimo mugawas. Okay? Sa pagsulti ni Jesus niya gipadayag na ang tanan nga pagkaon mahimong kaonon. So, di na tamo hingingon nga, baboy, di pwede. Sobrang baboy, makainda dyan. Makakaon na ka, dugo-dugo, kakaon ka, mukaon ka. Makasa ka kung may puto. Binuwara na ng istorya. Nila sa mga, kupyar sa mga pastor na naguna. Okay, so, tanan makaon. Pero tayo din makaon. Correct? Anything na green, basta bila makahilo, makaon. Kan gikaon skanding, pwede na nato kaunon ko walay pagkaon, walay mga tubo din na sa kayutaan, grabe nga kainit, wala na ulan. Mao pa traba na panahon na. Amen? So, mingon usab si Kristo. Tanawa sa verse 20. Ang nagawas sa tao mao ang makapahugaw kaniya atubangan sa Dios. Ang nagawas sa tao mao ang makahugaw kaniya atubangan sa Dios. Kay gikan sa kasing-kasing sa tao ang dautan ng mga gikan sa tao manggawas ang dautan panguna. Nga mao ang nagatukmod kaniya sa pagpakighilawas, gawas sa kapinyoon, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkahapog, paghimo sa tanang matang sa kadautan, pagpanligbong, pagbinastos, pagkasinat, pagsultig dautan, batok sa sikataw, pagpasigarbo o pagbinuang. Kining tanan nga madautang binuhatan gikan sa sulod sa kasing-kasing sa tao, umao kini ang makapahugaw kaniya. See, kay tungod naa ni mga butang na, di ba? Lo, bagay siya o sinig na, ba't po ba yung sa pinan? Bukod sa cellphone, looy, hindi mo siya
siya gailis ra o kuan may kanang general nga mga sinina almost everyday lain man ya sa kinan niya no 1 year ra gyud sa 6 months ra lain sa bag-o jud dili ka nag-exchange niya between in wa ko grabe oy niya kasi kagtanaw sa mga suya unsa makagasuya unsa makasunod suya ina maglabot ka sa tao o maningkamot kag imo mapareha ka niya manikamot jud ko ako jud na siya kalabuan or nakagamay nga ikatandi. Mo na ubang mga tao kay sige magtandi sa pagbiling mo sa iyang silingan, sila na purdoy. Nasa bago pa sa tagbang ulab, dear honey, palsada. Nasa sa bago sa phone. Palsad sa latest karon. Aka nang wala pa gigawa sa Apple. Ato ni order daan. Ay mo na to ditong Apple kanang wak-an ninyo kanang pinaka-latest ako di unahan. Mga mga tao libay kagawas Apple whatever lang absa puno kayo. Iganahan sila, kami dyan ang pinaka-best nga kapalit dahil niya kami na yung una. Proud dyan kayo nga, ako dyan ang una nakakupot sa latest. O niya, nakahimo na ni mo mayong nga tao, nakahimo ni mo mayong nga anak, nakahimo ni mo mayong nga bana, mas mayong nga asawa, may nga silingan, mayong nga worker. Problematic kay ka nga tao nga naman, sige pangutang para lang naka ng mga utang. Ningagpas sa mga utang sa kalibutan. Kung ang mga butang ni kalibutan na gawa sa tiyan, imong unahon, patay kang bata ka. Labaw ang atong gugma sa tao kaysa Diyos. Labaw ang atong gugma sa mga butang kaysa Diyos. Labaw ang atong mga tinuha kaysa Diyos. Natay lang yung Diyos. Ugdahan nga na ito, makita din ha sa Bible nga, kato si Jephthah, si Gideon, kita na ito nga sila, di-deliver sila sa Israel pag umanuman. Nagsigit yun, kanakimo siya ipod. Kanabitang kung ano sa pare. Walang may gihimo nilang Diyos pagkamatay ni Gideon. Ang mga anak ni Gideon, galagot yun kayo sa tanang mga Hebreo, hanon, mga Israelita, kaya nga naman, gihimo nilang Diyos. Ang gihimo silang papa. Uwas lang maila sa tinod ng Diyos. Mga saan mo kayo tanawa ninyo sa Book of Judges? Grabe ka samok ang kinabuhi sa Israel. Grabe ka gumot. Kung apan, nagya ko yung pagkarelihuso, pero di sila Diyos nun. Murang samok gubot kayong kinabuhi sa tibuok nasod. Muna nga kung ikaw Diyos nun ka, naka-epikto, bisag gamay, bisag sa imo na lang pamilya, ikauli mo sa iyong panimalay, hapsay, malinawon, nindot ang imong pamilya. Nakibaw kay kagawas nimo sa imong balay, gubat na sadli kay nga naman makamit mga daghang mga tarantadong mga tao. Sino lang pag-drive tarantado kayo. Amen. Drive lagi ko asa ka drive SRP 3 lanes man ano. Nasa dinig pinaga lane niya nami sa may corner. Niya stop. Pagdayon ko, sa may gibuhat nilabaw siya mga siyang tao. Nadako yun kayo siya ng sakyanan. Nga ko, di ko kakita na kaya nga siya. Di pa doon ako na po ino. Nadako sa iyang sakyanan. Taas kayo. Yung sakyanan. Dako. Kung nga na, siya. Wala, uy. Wala niya siya mabili ko. Siya lang to. Yan, alam mo. Parang labang klaro. Anak, kalabang ka klaro. Klaro, kahit nga malabang ka. Makikaaman na mo. Una kasi kung kilit yung balik o ino na na. Kung yung wow, wako kayo sakyanan. Patuos naman. Utok, bulinaw. Buwan mo ang dyan. Magkay, kadagahan kayo mga tao nga, mangingig kayo mga sakyanan, nga wapo kayo mga balay, kung ano mga batasan. Nakita mo na di ba, hugawan mas mga pobre. Mayabay. Ikaw sa ilang sakyanan, wapo kayo. Kung yung kawa na dyan tayo pakialam sa atong isig katao, mismo sa atong na lang lugar, sa atong nasud, kaya wa yun tayo pagpakabana. Nga naman, importante, wa sa akong sakyanan ang hugaw, nasdan. Importante, limpyo ko, wadres ako ang hugaw. Bahala na mo kinsan mo magyan. Importante, makakross jud ko, bahala na mo, badas maganta mo. What? So, kung saan ta? Ang ipangbuhat for the week. Para ba kasalbahe sa mga tao nga walay Diyos? Kaya may kung masalbahis kay ta parehan nila, huwag yun kay Diyos. So maghunahuna ang tao nga dunay Dios maghunahuna kanunay sa kaayuhan sa ubang tao una pang yang kawalimon. Kaya kung akong buhaton makaguba ninyo, di na lang ko, buhaton na lang nako ni nga kamo ang mabenepisyo kaysa ako.
mauna ang Diyos nun nga tao. Kagets ka? So, nag-hope ko ngayon sunan, we have that kind of mind. Kaya kung dili, problema pa itong pangunana. Dawas nini, ang atong pangunana is depraved. Manang 1 Timoteo 6:5, 1 Timoteo 6, 1 Timothy 6:5, na diha sa English, pero sana po si Buano. 1 Timothy 6:5. 1 Timothy 6:5. Nagsulti, shit, 5. Okay, laro dahil ang inyong pa. Okay. Ug walay undang na okay, marita sa 3 para mas kuha na itong teksto. Kung may pagtudlo og lahi nga pagtulunan ug wala magsubay sa usong mga pagtulunan nga gikan sa atong Ginoong Kristo, ingon man sa mga pagtulunan nga tungod sa pagsunod sa Dios, kana nga tawo hamugiro. Kung siya magsubay sa pagtulunan sa Ginoo, hamugiro siya. Apan walay nahibaluan. Mura siya daghan ibawan pero wa siya nagbaluan. Klaro kayo, okay? Then gusto lang niya nga makiglang tugi sa walay kapuslanan mga butang. Ug mao kini ang sinugdanan sa kasina, panag-away, pag-insultuhay, pagdudahay ug walay undang nga kabumot. Mao kana ang batasan sa mga tawo nga walay hustong panghuna-huna ug dili na makahibalo kung unsa ang matarong. Naganahuna sila nga maadunahan sila pinaagi sa ilang pagka-Diyos mo. So, mo ni ang mga tao nga gamiton nila ang tanang klaseng pamaagi nga sila madato. Apil na ang religious activity. Daghang bisalingon sila born again. Nga dili sila born again. Kaya para nako, unsa sila? Born again. Natawa ka pa usab. Akong tawag ani nila mga tawhan na labi na mga gamit lang para sa sagyaw sa Ginoo pero pamorta born against. Born against sila sa Ginoo. They're burning their heart against God. Kanilang Diyos sapik, ilang Diyos, ilang lawas, ang ilang Diyos, ang ilang iyan. So muna nga, kung atong gamiton, ang tanan na atong nahibawan may tungod sa Diyos, please listen na. Kaya kay mga tao nga daghan kay hibawan may tungod sa Ginoo. Pero ilang ipandik ang ilang kaalam sa uban. Pwede mo kapuan, labi na ka mo ka-memorize na ka mo mga verses, ay sila na ipanghambog ninyo, gamita personally sa inyong paglakaw. Pero kamuban mo kasi memorize, ha? May po, sige, memorize every week. Wala ka memorize sa usap, ayan lang nanaang. Kasi ulit pa na ako sa memorize. Amen? So muna nga, tanan nga imong naadinhin, ayaw itandi sa uban, tanawan mo sila na mas ubos sila. Dili, tabanay sila. Agapas sila. Kaya ikaw man ang nakahibaw. Ikaw man ang daghang nasabtan sa mga pulong sa Diyos o sa mga butang na ipakita sa Ginoo nimo may tungod sa saktong pagpinabuhi. Okay? So muna nga, kung ilaana ka, then nani mong kaalam. Pero kung ang imong pamutok, ang imong tanang hibawan, imong gigamit para pagpanlupig sa ubang makatawhan, buang-buang jud ka. Okay? Buang-buang ka. So, ikaw pa nato din is, number 4, ang pangunahuna, pinagi sa kasing-kasing musunod sa iyang mga tinuha. Ephesians 2:3. Basa ka din. Ephesians chapter 2, verse 3. Nagsulti din kaniadto sama usab kita kanila na kinabuhi kita sumala sa atong tawhanon nga kinaiya. Ang tinuwa sa atong hunahuna ug sa atong lawas maulang ang atong gisunod. Ug niadto nga kahintang nato malakip punta kita kanilang tanan nga angay silutan. So, nagsulti din ang pulong sa Diyos o si Pablo, nisuwat siya nga sa Ephesus ningon siya,
kaniadto. So gipakita niya nga dili na mo sama kaniadto. Nga ang inyong mga tinguha, mga tawhanon, mga lawas nun, mga kalibutan nun kaayo nga tinguha. Kung dili, wala na ka ni ana. Kaya kung naa ka ni ana, then ang kasuko sa Dios napanimo. Kaya kanang ginimuto ni Kristo Jesus, o musunod kaniya, ang kasuko sa Dios, anaa, anang tawhana. So can you imagine? Nga everyday ang Ginoo naglagot nimo. So asa man ang pabor? Asa man ang grasya nimo makuha? Asa man ang mga kaayo nga mahitabo sa imong mga kinabuhi? Wala may tabuhan nimo sa imong kinabuhi. Ano man? Wa man kamo ila sa tinud nga Dios. So wa pa jud ka magtuman niya. Na may uban ni ila na born again, pero actually wa magsubay sa pamagi sa Dios. Wala ni dili importante ang pulong sa Dios. Dili importante ang mga sugo sa Dios. Dili importante ang mga lagda sa Dios. So unsa may mapaabot nimo kasuko sa Dios. Mutana ko nimo. Bisag ikaw mismo ko ang imong silingan kay may suko nimo nga wa kay gibuhat, ma-disturb ka dili. Disturb ka labi kagawas mo ganana. Di ba yung gawas sa kakamay sa kag imong naong ni gawas gamay sa imong balag ana di sa. Ma-disturb ka, correct? Correct, may mga ka na, ikagawas na ako, di ko kita silang naong, pero na, mong sa silang ganahan na sa gawas. Kaya nga naman, huwag sa imuan sa ila. Kaya mga utok, huwag man sa Ginoo, masira magpakimantay. Correct? So, huwag mas like business, so ano mo lang business, ikaw. Ano mong kinabuhi. Pero, ang ato, bisag masuko ta, magkinarong ta, amen? Para was na ikasaway. Pero ang akong point, ani, is, kung dunay tao nga, murag pirme na suya mo, naglagot ni mo, di ka comfortable. Pero how come? How come ang Ginoo nga nasuko ni mo, mura ra man tagwa? Kaya di man makita ang iyang nawon. Di man siya dahil katawa sa imong gate o sa imong panimalay nga, nadal Ginoo nagmukot. Gabot ang kilay. Di mo na nakita. Pero mo ni, tanawa ang kinabuhi. Is it doing well? Is it going somewhere? Naabay uminto, nabay alivyo, nabay ka anindot nga nakitabo sa imong kinabuhi. Kay again and again, and I will stick my neck out. May short, akong murabagong gustahan na tawang sugal akong liong. Ang Biblia, klaro kayo, magsubay ka sa pamagi sa Diyos, muumento imong kinabuhi. Di ka magsubay sa Ginoo. Padung nga nasa laon pa jud kayo nga ang laong, di na mamatugkad ng kalawon. Ngangit, magandang, di ba kanang sa kabutang na, lawon mo ninyo, yung magkalawon na mas ngit-ngit na kaya kadinan mo maklaro. So, ano may likes nga to? Mausa na ang inyong kinabuhi. So, kanilang duha kabukbutang. Atong hunanaon, kung atong pangunahuna, kanunay sa mga butang sa kalibutan, di na ipaggamit sa Ginoo. Magpagamit tayo ng tagtaw. Diyan kaaway mo ang Diyos. Di mo amigo ang Diyos. Kung pag-expect sa mong kinabuhi, na walay Diyos padulunan, kung dili, ilabay lang yun, ta sa impyerno ni anak. Kaya ang mga butang away kinungdan, sunugod na to din eh. Bisa pag ibawal ang sunog gano'n, musunog yatong talaga na kanang itang basa, mo ganahan ng tanaw ng butang na atong sunugod. Correct? So, then, kung na istorya ha, ang mga Hudiyo, mas maayo ba na to? Kita nga mga Hintel, kaya tanan nga dili Hudiyo is Gentile ka o Hintel ka. Dili, pariharatan nila. Pariharatan nila. Manang sa Efeso 4:17, tanong ka, Ephesians 4:17. Nagsulti din ha. Busa sa ngalan sa Ginoo, gipa himangnuan ko kamo, nga dili gayud kamo magkinabuhi nga sama sa mga wala makaila sa Dios. Ang ilang mga hunahuna walay pulos tungod kay mangitmitan ang ilang pangisip sa pagsabot sa espirituhanon nga mga butang. Nahimulag sila sa kinabuhi, naghihatag sa Dios tungod kay ignorante man sila, kay labihan man sila kagahig ulo. So akong gibasa ang tibuok text sa Ephesians chapter 17. Nga nang ingon si Pablo, muhangyo ko ninyo. Si Pablo is si pastor ni hangyo sa makatawan sa Episo. Please, ingon sila, ayaw na intaon mo pag subay
sa tinawhanon ng mga pamaagi din ang inyong pangunang nagasing-kasing nanay ng mga butana. Nga tingon siya nga, ayaw mong sunod ana nila, kay kana sila gibalik-balik sila pahimangno, balik-balik sa sila o wala maminaw, o wala makatanaw, mo nang ilang kasing-kasing ni bato. May sunan. Naghanap ko Christians na nahipak, na meet. People that even I grew up with. Ano bang kuyog na ko nga nahimong Kristohanon? 30 years na ko sa akong Kristohanon. So imagine lang mo, kani sila more or less pare-pareha ng edad. Nasa 25 to 30 years sila na naglakaw sa Ginoo. Pero, wa ko nakita ang kausaban sa ilang kinabuhi. Labaw sa tanang sila kinaiya. Kaya mong kinaiya, budungan ba ng mayong kinaiya, mayong kinabuhi. Gawas, doon ang exceptions na. Doon ang exceptions nga na kung ang Ginoo, nihimo nimo nga, ang imong kinabuhi lang hindi jud ka momento. Pero, ang imong kinaiya, tao kay ka nga kontento na jud ka ay bisan sa imong kapobre. Kung Christian mo ka, nawa ka kipumin mo sa Ginoo, yung kontento mo ka, Ginoo na. Pero ang Ginoo sa silaing bahin, ganahan kang nagamiton ka niya, para ipasundayag niya, nadato kay siya ng Diyos, nagamhanan kay siya ng Diyos, nanaka sa punto, paminaw, nanaka sa punto, na kontento na kayo ka. Dan ang Ginoo, bisag wa pa na nimong giampo, wa pa na nimong gipangayo, tagaan ka ng mga butang. Kung na makitaan, ang imong kinabuhi nung sa ni o minto. Nga wa kay bisan gamay nga imong gihago para maimo ng mga butanga. So, I can tell you so many lives, so many stories. Nga naman, kanilang, ginikanan, madlog din mo, ginikanan mo. Madlog din mo, kadaghan ako makitan mo ang ginikanan. Because wala sila muhimo, mutuo, musunod din sa pamagi sa Diyos. Sila, nagilikanan, nakapundar sila, nasa balay, manilang kinabuhi, human, mawad din ang punto. Nga sa man ka, ikaw na ba magsalig na ba ka sa mga kaayo sa imong mga anak. So kung wala ninyo disiplinahan yung mga anak, then pag-expect yun mo nga mga yawa na ang inyong patako. Mga yawan-on, so sa expect yung mga yawan-on ng mga tao, nga ilang mahan ang yawa man, maayo sila nimo, mutabang sila nimo, wala. Isa matabang. So man ako nakita sa ubang mga ginikanan. Luoy, kung sila mismo ilang mga anak, kung saan sila, alam magdinumtanay, magpinuanay, kung sa pa yung mga inheritance, kamay mo kung kailan na mag-awayay. O masubol ka na buhi pa ka, nga di ka kalipok sa imong pagwali mong panimalay. Kasi ang imo ng mga anak may hari-hari sa imong balay. Woo! Maraparanan ko, bahala na kagwalay, mutabang nimo, kana sila di mamalik, mutabang nimo, ang tabang bay sa biko, kung sa panadinha. Pero ayaw tugutin na sila yung hari sa inyong balay. Kung naanas na ninyo sa papawaa. Kaya pwede mo kami nga, laban na akong gate, bahala na ko din, nagkatay-tay ko, and hipos ka ko din. Kaysa mismo, ikaw mismo, wala na kay balay. Nakasi mong balay, kung mura kang piniriso. Nakasi mong balay, ikakalihok. O yan, ikasakit din mo. Ino na lang ka, dadun na lang siya lang sa may barili, sa mga call for the aged. O yan, wasa sila kwarta, ibilin din hanin mo, kaya mo bayad biya ka. Amen? May kapobre kay ka. Di asa mong kaibutang? Yan to kaslayo, kay dapit na way nakaila pinsa ka, o pinsa ni sila nagbutang anong tawhana, nagbutangan na lang kagkuan din ha, nagkawin ha, maana na lang ka pa, ma. Kaya, nanay maluoy, nanay pagkawan mo na, huwag ka sa imong panimalay nga, imong gipundar, gihaguan para nila. Yung mga way batasan. Yan mo na yung gibuhat ka ron, sige, padayon mo ni anak. Padayon mo na anak, kay kamo mismo. Wa yun mo ay bisag. Maraming nga imo kontra ang Ginoo kay pa mas valuable ang family.
di nimo tagaan og importansya ang Ginoo kay mas importante sila. Nya kita na kas mga batasan. Wa joy kapahadlok nimo bisag gamay. Manayin ko ninyo, mo na matabo ninyo. May adunay usa sa inyong mga anak na maluoy nimo. Na may mga basal. Basta ko ta nagsuon, bro, maray lang ka pa, maray lang ka. Unya, makasawa man sa loob, maldita. Nung makabana man sa loob, sa bahis kayo, tingin na yung mama mo, yung papa, ako sinubuan ka na na, nya bana, nakabana ang imong anak asawa o dato. Kung ako nagatiman na na, hasbiti ko, wag ito matiman sa mama papa, siya. Wala di yun na garanti. Di ko garanti sila. Kita na si Undong, si Inday, maayo man yun ako. Yung mga asawa man yun na, maminyo man yun na. Unya, makapili dahil kasi hindi umao. Unya, ba ang anak, raba ini kaminyo. Ang loyalty na nasa iyang asawa o sa iyang bana. Di ba? Ay, tamo-tamo pamilya daw. Unsa man sila. Wala, mas di mulaban sa iksuon, di mulaban sa ginikanan, mulaban sa bana o sa asawa, misal sa iyo. Ala, paghikog na mo karon, mas may pa. Kaysa mabot mo ng panahon na. Huwag ka na mag-friction nga naman. Saan yung asawa ni Kuan? Ulan kay Kuan. Gawin ka nang bitahuso kayo. Hindi, mag-away na. Mag-away sa pinili. Ano naman? Eh, buta na kasi nila. Buta na kasi undong. Kanang sikrito juga hatag ni mama ni papa. Yung may bawaan na dito ni asawa o ni bana. Di, lamok sila. Sure. Oh, usa man ang klase nga lang because ikay ni breed, nag-breed kag puto. Muna ko nag-breed ka o mga tao na mismo sa ilang tagamay, sa ilang pagkabatanon, kakita kawa dyan ni. So ikaw mismo para na ko secure na imong panimalay. Hoy, kamu, inanay kamu, maminyo yung gawas mo ha. Gahit kay mo karon sa mga tagiminyo mo. Kamu na yung hari sa kumbalay. Akong kantahan akong balay, bahala na ngay mo tabang akong bigir. Pero ano siya may so? This is one thing. Pinuray ka ng Kristohan mo. Ang imong family is the people of God. Musugot ka sa dili. They will be there to help you. Pero, para sa nako, tabangan ka kung klaro sa kang Kristohanon, nalibarog jud ka sa imong pagka-Kristohanon. Pero, Kristohanon ka, nakita ka ng Domingo, sa permitting, uban pa din ha, more active ka, etc. Pero hindi kay klaro mga Kristohanon. Kunya, abot ka ng puntuha ngayon mga anak mo, amunda na rin mo, kaya wa man yun ka-disiplina nila, wa man yun mo buhata ang mga plano sa Ginoo para kanila o para nimo. Isa man ang saron. So, pareho na ang mga Kristohanon, dahil mo maisuon din mo na dahil mo rin, uy, panulo sa day, ato na kuanan nito, sige, Monday, Juha, kuan Tuesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, magkualan ta rotation na kay maghatag ka nga itong pagkaon. Possible? Kung na niyo mo stay mo mukukho sa imong tayo, pray for that. Pray for that. Kay mga personal, para na ko, ang tao nga nagpinuod sa Ginoo, iyang tabangan sa Ginoo, hangtod sa katapusang yugto sa iyang ginagawa. Dili siya mag-isud, na di makatawhan, maumulong sa Ginoo, nga mudot, na loyalty. Kaya iyang loyalty, di man yan mo sa Ginoo man. Kaya ako mismo, mo na ang akong attitude. I help o doon ko patay jud dono jud ko nimo kung nakita anak ko nga tinuray ang imong paglakaw sa Diyos. Ingon si Pablo, kung ako gamit ko ninyo, mingon ko, nihangyo ko ninyo, ayaw na mo pagkinabuhi sama sa mga tao na walay Diyos. Kaya ilang huna-huna, tabunan 2 Corinthians 3:14. 2 Corinthians 3:14. Kamo ni ang mga hunahuna sa mga tao nga walay Diyos. 3:14. Sa pagkatinuod, wala makasabot ang mga Israelinhon kung unsa ang kalugan ni adto kay 2 Corinthians 3:14. Kay gitaktapan ang ilang hunahuna ug bisan gani karon
may nakataptap yapon sa ilang hunahuna kung basahon nila ang daan nga kasabutan. Kay wala nila masabti nga kung kita anaa na kang Kristo, kadtong daan na nga pamaagi na wala na. Balikon ko. Ningon din ang pulong sa Diyos nga kung kita na ni Kristo, ang daan na tong pamaagi, mawagtangin na. Nga naman, kay musig mga mapusuman ka, mo na ang imong abtun, mo na ang imong kabuuton ang pamaagi sa Diyos. Kay nga no, the ways of the Lord is perfect. Now, mutana ko nimo, kung para sa imong pamagi sa Ginoo, asa mas musalab, asa may mas nindot, asa may nindot ang dagan na. Imo o sa Ginoo? Ginoo, yun kay perfect na. Ginoo ko na. Susiha lang ang iyang pamaagi. Susiha lang ang iyang gusto. Ayaw ang iyong gusto. Ayaw gusto sa ibang tao. Gusto sa Diyos. Plano sa Diyos. Sa imong kinabuhi. Kaya dili din na mo palpak. Mura lang lisod ka ayaw. Kaya mubase magpunta sa usay at makita. Mubase magkita ni Ana. Ako kung isupak ako sa plano sa Ginoo nako. Ay mo ko niyang pastor. Kibaw ko pa doon ko pagka-pastor, pero okay ako full-time worker, pero at the same time, full-time worker na napat may part-time din. Kaya kibaw ko kumangin ang buhi. Para nang ko is na magbuhat, magpagtagaan, magpuporta sa tao, dili. Wala kong nasa bago pa ko nga ang Ginoo may mutad sa mga tao, mamuhatag ko porta na ko, kaya nang nabaho naman ko niya, nangulipo naman ko diha sa Ginoo. Niya ka nang waka nagdako ka nga, kibaw ka mangitag porta. Isod kayo mga musalig ka. Musalig pa juga sa dibukita ng Diyos. Isod man juga na. Pero sa dihani, sunod ko sa pamagi sa Diyos, kibaw ko nga, daghan kong i-give up. Mo give up kung daghang butang. Ako itaw nga daghang kong butang. Amen? Kung may mo pa atong kwarto, yun, ka nakas balay. Nga itong balay, nakapatid kayo. Kaya nagkaning balaya, di ba, mahurot pa yun na siya. Kaya masig kita, palit butang niya. Huwag gamitan ng mga butang na, correct? Tanawan yung mga balay. Isa ka mga pobre manita, tanawan yung balay. Kaya naman kayo mga butang, huwag niyo kamita. Apin na yung mga sininag, mga sapatos, mga bag. Correct? Yung marag, uy, putas itong balay. Tingnan na tapad ako. Dili. Daghan lang kay katutang. Ang butang rin napuyo din ang mga tao. So, mo ni mga butang na maigsunan that we need to truly understand. Ang bag-o nga kinaiya, bag-o nga pangunahuna, bag-o nga panglantaw, muabot dyan na kung ang balang espiritu na animo, na unsaon man ang balang espiritu na animo, pag inususin mo sila. O nga ang Ginoo everyday gani, bilang ko sa kang Ginoo, so Lord, di ko buot kaning salaan, ako ni sa akong kasing-kasing usbako, di ko ganahan ang klaseng pamunahuna, na ako ang apas ko sa mga butan ng kalibutanan, ganahan ko ikaw akong agpason, ikaw akong tinguha, ikaw ang akong i-desire. Kumigsunan, malatayin ko nga. Kapoy lang ka, kasi di ka ganhig Domingo, kunya, maminaw ka sa puong sa Diyos, kapoy lang ka ng mga religious activities, kung dili ni mo tinudoon, wa kay mapupo, wa kay maani. Parehara ka sa mga reliyoso mga katawhan, na muraog na Ginoo pero ang Diyos. Kaya wa man nga usab ang pangkunahuna, ang pagbati, nga magawa sa pagkinabuhi. Pus mo na to. So whatever you have learned today, kung sa may gisulti sa Ginoo mo, pus ba na? Kaya kung upot ka ni Ana, alkansi ka. Paray yun akong sabihin mo, alkansi ka. Pero kung tanin mo ang pangunaw na sa Diyos, o plano sa Ginoo, o ang gisulti sa Ginoo mo, ang ibadlong sa Ginoo mo, yung minunito ka din, ang ni Lord, then pag-expect na everyday, doon ay mahitabo nga nindot sa mong kinabuhi, labaw sa tanan. The years to come, in the years to come, magkainon ka. Dahil alam ka sa kinabuhi na kumpara sa una. Magkainon ka. Pero kung resist ka, akan sige ka. Kaya ang Ginoo maayo sa tanan.
Wa siya'y ipabuhat nimo bisag wa ka kasabot, bisag pagmurag nimo alkansi mo ani bisuriyaha, di ka kansi, mura na kagalkansi. Pero actually ginansya ka kung bubuhat ka ni anak. So I don't know what God is showing you. I don't know what God is telling you. But I hope na minaw ka. Kung imong i-take seriously sa imong kasing-kasing. And then ask the Lord, change me. Usbak ko, Lord. Usbak ko. I want to be like you in every possible way. Ito ko sa pang mga ulo. Langit na mamahan. Dako man yun ang inyong pinuha ka namin. Na mismo si David, Lord, sa masabibasa kanina, sa nagsuon nga si Ronald. Maningon siya, sa man dyan yung tawag na gigugma man yung maayo. Kaya magtanong ko sa langit, nindot mag-aayo, pero kami, ino dyan di pa kamat dyan, gimong nindot pag yun kay kanina. Lord, you value us. Treasure minimo sa tanan mong creation, kami ang imong bahandi. Apan wa ka na mo himo ang among bahandi. Kaya nangita dyan, kalibutan ng bahandi, yung kalibutan na, nga dili mo lakutay hangtod sa kanturan. Forgive us for that. Usba ang among pangandoy. Usba ang among panglantay. Usba ang mga tinuha. Kung sa dihang mo, kabuot na sa dumi sa kalibutan, kapaka ang kamotrol. Kasi ang mga mata, lugita na lang ni. Kung among kasing-kasing, tusuka na lang ni Lord. Mas balik panggit na lang ni maginhawa. Kung mangandoy mis mga butang ng kalibutan na, kaysa ka na. Father, I'm really so bizarre nga nino, mutubo ang imong makatawhan. But Lord, bisag Diyos ka, di ka magbuot. Bisag anghanan ka, di ka magbuot. Kay imo lang iuwat ang among kasing-kasing nga moingon, Ginoo, ikaw akong Diyos, usba ko. Papasayo ako sa akong mga sala. May it be the cry of the hearts of each and every one right now. I pray and ask you, Lord. And may, Lord, you just do things na, do something, Lord, na mo-turn sila sa ilang makasasala nga kinabuhi. Ug mubalik kayo kanimo o Diyos. Sa tinimukan, na unahuna kasing-kasing kusog ka lang. Father, this is a very powerful mind na dapat mong buhat ng mga powerful things for your honor and for your glory. Yes, Lord, at times mahadlok niya. At times, Lord, kuyawan niya. At times, Lord, sigurado. But we know every time we pray, you listen. Every time we ask, you give. Every time we knock, you open your door. So, Father God, I commit each and every one here, including myself. Bisan sa mga wala din ni Ginoo, may you work on them, Father, we pray. In the mighty name of your Son, Jesus Christ. Amen and amen. Let's sing our song as unto the Lord.